Sunan, mga bisita, mga higala, mga bata, ngayong gabi. Ang Diyos maayo. Atong ining lesson. God is good all the time. Dili mo makasabot og Binisaya, mag-English ko ron. Salamat kay magkaigsunan, no? Ang Diyos maayo ang tubag sa tanang panahon. Muli magkaigsunan nga usahay gibuhat na sa Ginoo tanang mga kayo ngadto sa tao. Pero sa ang tao dili lang maayo kanunay ngadto sa Ginoo. Tinuod? Nagkaroon nga gabi igsoon atong pasalamatan ang seminar nga gipahigayon ang Elders Crusade nga supposedly this program will be held in our kuan ta magkaigsunan dito sa Dipaan, no? Dito sa covered court. Pero na may mga ginagbay magkaigsunan gud nga kakulian amo na nga madjas kita. So salamat gihapon ang tuon gyud ko ngadili ni badayon. Magsalamat nga nahimo gihapon nang mapinadayonon og naglipay mi karon nga gabi bisan zutay lang ta. Pero nagtuog ko nga ang inyong pag-anhi sincero ug tinunanay tungod kay kita interesado gayud nga mutuon paglawom sa mga pulong sa Ginoo. Amen. Kung naghandom kita nga pinagi sa mga mensahe katong matunan mga pinangga na kong kaigsunan, maghatod kini kanato sa gitinguha nato nga langit nga puhon ug mobalik ang Ginoo ang kaluwasan nga gitanyag niya kanatong tanan. Dili gyud masayag ug nagtuo ko nga usa sa niini nagtinguha mga kaigsunan. Amen. Muna nga kauban sa tibok natong mga panimalay, matag membros pulianan atong girepresentaran. Doon na may mga silingan, hagiton mo na ko, maog mga adlaw, imbitaran ninyo sila, nga makaanhi sila dinhi, kay libre bitaw ang pamasahe. Suginlan mo na ko pagkaigsunan, ang pag-atong langit, huwag yung ibayad. Pero ang pag-atong impyerno, dagko kay gasto. Tuo mo na? Muna nga, ang pag-atong langit pagkaigsunan, magsakripisyo lagi kag panahon. Kay mo man ato pamasahe dito, kay atong kadato, igsoon, dili na siya maibasihan nga kita makabot dito sa langit tong pulianan. Busa ang gabi sa dili pa ta magsugod sa atong topiko, nining una gayod nga hugna sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mag-uban ta ninyo dinhi sulod sa semana. I hope nga di mo ninyo pakiyason ang pagtambong sa mata gabi tungod kay mahuman dinhi na ana po koy dapit lain nga atuan magkaigsunan kay magwali na pud ko dito. Munang hangyoon mo na ko magkaigsunan nga ayaw gininyo pakyasi sayangi ang mga higayon tungod kay bilin ko kini kayo. Munang pasalamat ko ni Kuya Isboy sa miyantes tara magkaigsunan dinhi sa Montibot nga isa sa ko nila nga gipanawagan ato pag yung niagi pang mga bulan nga kini nga krusada igsoon nagsunod-sunod gini siya kining mga waliha. Mao na nga di magyud ko makabalibad basta kay imo niini nga mga buluhaton kay hapit na ko namatay sa diha nga ning balibad ko sa tawag sa Ginoo nga pawalihon unta ko pero gikapoy na unta ko gitagaan bitaw og sakit kay gani wa ko namatay. Mao na makaigsunan nga karon mahadlok na ko mamatay ko kay di pa biya gyud ang ngayan, no? Mao na nga karon nga gabi magsugod na ta hangyoon mo na ko sa pagnungos ng mga magampo ta Ginoo. Buksi ang among mga salamutan, tabangi kami nga sa amo karon pagtugkad sa espiritu haron nga mga pulong nga gisulat sa barang kasulatan. Himo kami mapanalanginan kauban sa mga kaigsunan o kahigalaan gikan sa barangay sa Lipaan o sa mga kaigsunan nga kasikbit dinhi sa barangay sa Montibot ug niini nga iglesia karon tapo kami alang sa pagdiskubre sa imong mga pulong tugod nga kalam lang iton magagya kanamo ug ang kadasig mabatan ninyo na sa itong gamiton sama sa imong paggamit nako ni atong dugay na gayud nga mga kapanahonan. Ako kini gisalig tugan og salamatan uban ang kapasiluan sa among mga kapakyasan sa ngalan ni Hesus akong maluluwas. Amen. Karon nga gabi mga igsunan ang atong uluhan sa pagpamalandong paglaom sa katapusang panahon. Ipila ka nato dinhi gabi mga igsunan nga naghandom kita magapatuntag paglaom luyo sa mga problema sa kinabuhi. As nagabot kitang tanan naghandom gayud salamat kay igsoon nga naghandom kita og kanang paglaom gani namatay ginang gitawag karon igsoon nga kanang naang pag-asa, no? Naay asa, naay paglaom, naay guarding sumbunganan og gihanguan sa tanang paghinahanglan labi nang walang-wala na kita igsoon pa na mga tudot dito mangutang ta dito igsoon ang ban weekly ang ban monthly
No? Kay na wala ang paglaom iso ng mga panginahanglan no sa atong pamilya, labi na financial problem. Ang tao magkaigsunan, makutkot yun ang dili katol. Tuong wana, hindi na magsunod na ng mga balayronon, tubig, security. Luban magkaigsunan, nanako na lang, kaya di na lagi magpasapon, may silingan, gipitan to sidahan. Hindi paningil magkaigsunan, wala, puli-puli lang ang paningil. Muna musay, bisag nasa sa balay, dili na sila maningog. Na? So, taliwala sa kalistanan, hindi kalibutan nga itong gipuyan. Magkapamutan na kita, may paglaw magka kita, magkaigsunan. Nining nagkahagikot ka dagang kapanahunan, kung tingali ang uban ka nato, nawad na sa paglaom, maghikog na lang, pwede na magwanta. No? Kaya usahay, magkaigsunan. Kung pinulungan pa, nga dili yun lalim. Ning doon na tayo problema, uniyawa pa yun tayo Ginoo. Muna, karon nga kami, magkaigsunan atong pamalalungan, ang mga biniluhon ng mga utang, maghatag nato kasiguruhan. Asa man kita magkakaplag og sulbad sa mga suliran. Sulbad sa atong mga suliran sa kinabuhi. Kung sa kayo nung una, asa ka kakaplag nino? Doon na siya katao, wala ko kasi problema. Di na siya makasabot kung siya buhaton o nakauna-una lang siya maghikog. Nakauna-una maghikog, igsunto ko sa kanako siya problema. Wala na po. No? Nagyo sa katao, manawaan siya paglaom. Desisyon siya maghikog siya. Dagan siya kayong suga. Mulayat ang sa dito magkaigsunan sa hapon kay pangpang na dito sa bus na itubig. Di siya maglumos yung ko. Karon pag tikang na dito sa katapusan tikang mahagpong na siya dito kay mulayat na. Pag ungaw niya dito sa dako kay linaw, doon na ko kay buayog gaganganga. Ibalik siya sa agi o kayaw-yaw siya. Sa salbahis itong buayahan dito ay nag-atang mapun. Luksong dako. Maghikog siya kung hadlok siya sa buaya. Ako na magkaigsunan, ano na mga tao yung anak, patay naman nakurog ako itong buaya ha? Oh, mahadlok, buaya, magpakamatay maka. So, igsoon, dili ko isulpad, ang tao magbigti, ang ban maghihikog. No? May mga tao magkaigsunan, nawatan ng paglaom, nag-iingat. Dili na lang nila, ibuhos magkaigsunan. Pinagibas, kalipayan sa kalibutan, kung may problema sa pamilya. Ang uban, atos mahigala, mga barkada, inom na pre, kaya naghan kay suliran sa among puluyanan. Usahay din na makasabot ang magdiayon. Muna, usahay ang sumbunganan sa mga suliran, ang bino. Kay kuno, magawagtang sa problema, pero naginugog na dito, niya nagsinubagay. Nakuha na problema o nadungagan? Dungagan. Pastila, no? Madungagan. Muna, karon kagabi, magkaigsunan, dili ni mo ay magkahatag na to o kasulbaran sa atong mga gihandog nga mga lulan sa ginabuhi. Nining gabi, igsoon, unang usahay, gubok na kayo ng panimalay. Ang mga bata di na ganahan na mauli, dito na lang sa silingan, kaya usahay si mamag, si papa, mura na giring-girong na nagpugno. Sige na patasanay sa tingog, igsoon, why magpainom? Kini nga mga ginaya, kini nga mga pagbati, usahay, mudangan ka na to sa panahon nga kita malayo, diha sa kilan sa Ginoo. Munang swerte kayo mo magkaigsunan, pinakanindot nga desisyon nga nagipili nga ninganihigyon po din karon. Dili ni sa sayang makaigsunan tungod kay ang pagtuon sa malang kasulatan subinlan ko kamo mga pinangga na kung kaigsunan. Dunay panultihon nga nagaingon, the study of the Bible is the superior of all studies. Ang pagtuon sa Biblia pinakalabaw ni sa ang sa mga klasik-klasik nga mga pagtuon dinhis kalibutan. Munang walay lain igsoon nga ato karon nga pagatunan ug tingali mao ni sa igsoon ang Yahweh nga matabaton kitang kalinaw ug gani makaigsunan dunay daghang mga kagubot bisan igsoon ang atong kanhi nga presidente karon gidakop na sa mga usana ISIS ug niya makaigsunan dili galing niya masulbad ang sa atong mga panahon na sa siya pa mao namunuan sa atong nasud ngayon siya nga makita na lang taglangit no muna kini sila makaigsunan dili ko day nila ni makaya. Muna nga karong panahon na makaigsunan dili gyud makaya og kontrolar bisan sa mga pangulo sa atong kanasuran. Ang problema sa atong nasod bisan kita makaigsunan daghan kay tag mga sinakong mga problema pero kung maghikog-hikog ta kay tigugan siya wa kitay kaluwasan diana makaigsunan. Ini gabi atong mamalandungan makaigsunan
Muna usahay, kita nagtinguha gyud nga ingon ini ang ato ang kahimtang sa atong puluyanan. Gusto ta nga adunay kalinaw, kalipay diha sa sulod sa pamilya nga mga kabataan, bana ug asawa nagahiusa. Malipayon. Mo pa niya ang atong handom magkaigsunan sa atong magkinabuhi. Ha? Tingali, apan magkaigsunan dili kinato gihapon ikagarantiya nga magsige ra tag katawa, sige ra tag kalipay. Kaya ang kinabuhi, igsodo na alaw ito nag-ingon, ang kinabuhi makalibo. No? Karon katawa, hila. Ngano man ka. Di ba? Ano yung nalim yun? Igson, dili ko ikagarantiya. Nga, ang uban, mingon nga, gusto ko malipayon igson, package na siya. O sa gitawag pangautan, kini biyang mga problema, mobya ko na yung mga lamas. Sulay ko nung magkaon utan nga walay lamas-lamas. Nakapuyo magiging kiriya igsoon nga perti naghanang isda. Labas kay isda pero tulahon bisag tanglad wala agi tanglad makaigsunan. Wa kuy lambing ay. No? So importante po na ini mga pagsulay problema no kay mga spices na siya. Mga lamas sa ato pagdo pero mingon ko nini igsoon dili ko di kagarantiya. Kini ko nini nga kahimtang sa puluyanan. Apan ang problema ang sulba dinig tanan makaigsunan nga mga pangutanas kinabuhi o tingali mga kalisdanan ng handom tagpaglawom ora kini igsoon. The Bible has the best answers for every questions of life. Ang Biblia lagi makaigsunan mo ba pinakanindot nga maghatag kanimo kanakog tubag sa tanan natong mga pangutanas kinabuhi. Una importante gid magbatong tag kopya sa Biblia sa atong matag puluyanan. Isa man ninyo ang muna na Biblia sa inyong balay. Asa kamo? Naana ba ang tanan, no? Naana kita Biblia. Kapag kanakuang ikay gaulaw na to sa Ginoo nga wala tay Biblia pero daghan kay tag cellphone. Cellphone tag 7,000 pinakabarato. Ni katog yung mga iPhone, mga Pro Max. Dunay Chinese nga tulo ka buok ilang idunit ilang kidney kayro makapalit lang sila iPhone 14. Nasa lay iPhone pero wala nga na ilang sa kidney. Magtarong tos desisyon sa kinabuhi, no? Mupalit kag iPhone 35,000, ang Carabao po 35,000. 4 years, mulabay, imong cellphone na daot na, pero kabaw yung ipalit na naghana. Awa may problema, basta kay doon na tayo extra nga mga panalangin. Pero igsoon, importante yun, na gusto ko ninyo, nga magbaton kita kopya sa Biblia, kay doon ay panuntihon nag-ingon, ang balay nga walay Biblia, samas o sa kapuloy anan nga walay bintana. Ganahan mo po yung balay bintana? Mura mo po yung anak ko ba? Lango, basta ubag yung kayo. Wa kay kapamawan sa imong ibati. Munang karon nga kagabiyon magigsunan. Importante yun na magsusi tas Biblia. Muna yung mga arme magigsunan. Basta no? Muna kita gubat dito igsoon sa kanini ang basilan. Sa Tudapita. Nalimot ko sa tulungara, or something dito napita. Nagubat makaigsunan, doon na siya ka sundalo. Kung giposil siya. Kung niya, nadito siya kakuyapan, pero wala siya namatay. Yan hihikap makaigsunan, kaya naigop man sa suruhan. Yan hihikap, ang yung duguhan, asa yung bahina napita nga naigop, iginul-ginul ito makaigsunan, nabuslot ng yung duguhan, sa mamatay, lagi ko gihapon ini. Yang ginahinay tanaw dito magkaigsunan, gihupo niya ang uniforme magkaigsunan, katong yung patay ko niya, dilandaw na sa ilalong na bahin, wa maging mulapos ang bala. Abay ninyo kasara, ning lusot magkaigsunan tama na ang balas pusil. Biblia. Oh, dito sa Biblia magigibutang siyang bulsa, dinhi siya nga dughan sa walang bahin magkaigsunan. Giyugab niya asa yung taman ang kaniyang sana si tawagan ng tumoy bala mga isunat. Oh. O kanang nila pa balit, no? Bala dito. Kaya kita na o isuon o kaso taman. Abi ninyo ang tingga makaigsunan dito rami hunong sa Salmo 23:1. Kung siya nasulod sa Salmo 23:1. Si Jehovah o ang ako magbalantay, walay makulang ka nako. Naluwas
ang mao nga sundalo makaigsunan tungod sa pagtuo nga ang Biblia may maghatag kaniya kasiguruhan bisan sa mga panahon sa kalisdanan nga ning-abot siya kinabuhi. Muna importante kaayo igsoon nga magbatong kita kopya dining balaan nga kasulatan mao na karon nga gabi unsay gihatag sa Dios sa paggiya siya magkatawhan. Taliwala anining makalilisan na gyud nga kapanahonan sa kalibutan nga atong ipuyan. Igsoon niya ang sulti sa balang kasulatan muna importante nga sunod gabi magdala og bulpen og mga notebook o mga lapis. I-take note ninyo ang mga bersikulo nga nasulat din ha bisan kana lang ninyo isulat, no? Lucas 2:10 dinyo na din basahon sa inyong balay. Mingon na tinuod baka itong gisulti giwali dito nila basig dito tinuod. Igsoon suginlan mo na ko ha. Ako na hindi pahibalodaan nga kini nga programa there is no political involvement. Wala gini politika ato gisgutan dinhi makaigsunan. No? Apan kini nga paghuluhisgot politika kabahin ni sa Ginoo og tali sa yawa nga kitang tanan makaigsunan makahimo gayud sa pagpili sa pagbutar nga dapi gayud kita diha sa Ginoo inay nga mudapig tas kaaway apan sa dihang atong malawan gayud ang pagtuon pagdugang ng mga panahonan sa pagsusi nga makugihon sa balang kasulatan. So dinlan ko kamo huwag kita laing pilion putaran only ang Ginoo ra gyud makaigsunan kay kani bitaw pagpangalagan usapan ni sa usab bitaw makaigsunan nga politika gyapon kanuman maningkamot man pud ang yawa nga di na maluwas. Unsa pay handom sa Ginoo kitang tanan mga luwas muna nga akong handom og tinguha nga kitang tanan gyud nga niya dinhi karon sa pagbalik sa Ginoo gikan sa kabatan hangtod sa labing hangtod kitang tanan makaambit diining kasiguruhan ug paglangoy tanyag sa Ginoo. Amen. Apan ang mga manununda mingon kanila ayaw kamo kalisang kay tanawa gidag-an ko kamo mayong balita sa dakong kalipay nga mag-abot sa tanang mga tao. Unsay padala diay sa Ginoo makaigsunan ngadto sa makatawhan. Pinagi siya mga manununda mayong balita o kini ipahayag ngadto sa katawhan aron silang tanan makabaton og kasiguruhan. Apan kining ania gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo. Ang gisulat ug ang gipadala sa maayong balita na ay Kristo na igsoon kay sa 1:1 sa sinugdanan ang pulong ug ang pulong diha na ug mao ang Dios mao ang pulong mga igalan. Muna gisulat kini aron kita motuo nga si Kristo mo anak sa Dios ug sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Kanidutan na kita magsakit, magkaigsunan, magita kita pamaging diskarte kung sa mga tambala atong pamaliton. Mahilbal man tingali nagman generic kung mga usanang mga tambala. Hili kita maminaw ana mga advertise sa TV, advertise sa radyo, kada mga pinakakusog yung mga tablitas, no? Mga Santon Plus, ang X3, usa pa nang pagkaraganagan. Labi na magsakit na ta, unsa na lang itong pag-imnon magkaigsunan. Aron maayo ang atong balatian kay langtod nga pagkaistorya di gyud ta ganahang mamatay og sayo. Kung ana walay tao igsoon nga naghandom og mamatay dayon, no? Una nga apan ang pasalig sa Ginoo kung kita magatuo magkabaton kitag kinabuhi walay katapusan o kinabuhi diha kaniya. Muna karon ang gagabi igsoon sa atong buhaton aron dili ta mailag sa sayop nga doktrina sa atong buhaton. Basahon nato kanunay atong Biblia kay mao ni ang atong matuod nga giya. So ginlan mo na ko makaigsunan kung gusto mo makabalo sa tinuod gyud nga pagtulunan. Balik mo sa balaang kasulatan. Ayaw mo sulod sa usa ka pagtulunan o pundok o relihiyon aron makabalo mo sa kamatuoran. Muna ang ihagit ninyo. Apan susihan ninyo pagmaayo ang balang kasulatan uban sa paghangyo sa Ginoo nga labdagan ang ato matagos sa kasalabutan kay pinagi dinhi siya ang Biblia ang pulong sa Ginoo mo ni siya mutudlo nato mugiya kanato sa tinuod og matuod nga pagtulunan kay mo ni mugiya nato magkaigsunan kuno karon nga gabi sa unsang pagi nga mabot ang katapusan usa ka pamagi niya igsoon Mateo 24:14 kining mayong balita mahitungod sa gingharian ni gawalay ngadto sa tibok kalibutan ingon nga pagpamatud ngadto sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan usa di igsoon kining pagwali da sa mayong balita
Usa ka pumagi nga matapos na ang kapanahunan sa kalibutan. Kung saan may sunod na, mubalik na dayon ang Ginoo. Muna higala, hinagtukin ninyo pag-ayo, pangutan na inyong kagalingon. Mubalik ang Ginoo, kay wala naman din tama, sayod gano'n sa simabot. Andam ka kung musugat niya, pangutan na ang inyong kagalingon. Nining gabi igsoon. No? O gana nga mga pangutana, kita na po'y magkatubagan na. Ha? Busa ng gabi igsoon. Manayon nina, ang doktor makaluwas sa imong kinabuhi, ang abogado makalipinsa sa imong kinabuhi, ang mga sundalo ipadala aron makabaton og kalinaw ang palibot. No, a soldier can give you a peaceful life, but only God can give you an everlasting life. Si amen. Amen kayo. No? Muna karon nga gawig son sa unsa nga kita makabaton og kinabuhi dayon. Alam ni Salmista David, ang pulong sa Dios ipangiunsa ni Igsoon. Ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagyanan. Para ni Salmista David, ang pulong sa Ginoo nga nasulat sa balang kasulatan, gihimo niyang lamparahan. Samot mong lamparahan? Suga. No? Sa una, tingkaro. O, kanang iskwila ni sa una. Mao pa na ang suga, kay lugay magigay may makakunik og kuryente, kay tinglayo sa poste. Ito ang mga pinamuyo atong piting anuta kayo. O na magkaigsunan nga, ini kagabi na, di pagtuon na pitin naman naghana. Butang ng sunga, maghapa pa dito tanan, magalilong anak. Basta kanya mong mga ilong, magkaigsunan, mapuno lagi ganoos. Oh, karon wala naman, kurinti naman ta. Oh, so nagahan kami, sulayan, magkaigsunan, nga mga suga, gapas, butangan og lana. Lana may lubi sa una. Then butang dito pinutol nga kanini ang lata, then butangan din pabilog nga gapas. Amo na toy ang isuga, mura si kanila. Humot kay sa kaso. Kaya wala koy ano sa ilong. Oh. So kung saan kabilinhon ang lamparahan, ang suga, ibutang nato flashlight, namoy magdanag makaigsunan para sa atong kinabuhi. Importante ni kay para ni Salmista David. Gikinahanglan gyud niya ang pulong sa Ginoo nga mo'y magagiya kaniya magabaton og kahayag sa nga kalagyanan. Ganun maginahanglan mitag kahayag lamparahan sa atong paraw nining kinabuhia. Ganun man. Ginadlakaw ta sa kalibutan nga puno sa kangitgit. Unsa man kini kangitgit makaigsunan sa kalibutan nga kinahanglan tag kahayag nga mao ang pulong sa Ginoo. Unsa man ang nakahimo kangitgit sa kalibutan karon nga atong ipuyan. Igsoon mao ni ang buhat sa pagpakasala. Sa panahon nga kita magkakahinog higayon pagbasa sa balang kasulatan, magiyahan, mananagan ang atong mangitngit nga panahon nining kinabuhian ug kita makatultol gayon ug makaabot sa atong padulngan nga mao gayon ang langit. Amen. Mo nang ini gabi igsoon atong gigahinan og higayon ang pagbasa sa balang kasulatan maniguli na ang usa ka tawo mabuhi sulod sa 40 ka adlaw nga wala siya kaon-kaon ug luto. No? Tulo ka adlaw walay inom og tubig. Apan makaigsunan, walo lamang ka minuto kung walay hangin. But not a minute, di maabdan sa minuto kung mawad-an sa paglaom. Na? Sa kay importante ni paglaom kaigsunan. Muna ang paglaom nga ato yung masabtan makaigsunan, muna kung ingon ninyo nga mao gid ang pulong sa Ginoo aron nga mahimo nga dili mangitngit ang atong kinabuhi. Basahon nato ang balang kasulatan. Muna asa man kita makakaplag og paglaom nining panahona. Isoon dunay daghang mga krisis kalibutan atong gipuy-an. Muna luyo nining types of crisis atong sugubang tingali world economy, no? So daghan kayo makalisdanan ang uban na problema na. Pwede na yung lisura kayo makaigsunan kay bahala kayong baligya. No, ang bugas yung os-osman pero wa mo gihapon mabuto 20 ang kilo. No, daghan kay mga krisis kalibutan. No, gitawag igsoon na financial crisis. Na wala na ko ni natanong na. So, daghan kayo mga problema, mga krisis, no? So pagyon, gitawag mo kay igsunan nga natural crisis. Bago lang naglinog ang Thailand makaigsunan, no? Dito sa Bangkok, Thailand kinito. O Myanmar, i-collapse ang building makaigsunan, murag gihuwat bitaw nga mais, gigikan sa sako. Ana na yun ba? No? Linog sa
London makaigsunan dito sa LA, no? Or Los Angeles. Mani mga natural crisis igsoon sa kalibutan, daghan kay mga kalamidad, mga bagyo, o kini nagsulti kanato gayon nga kung ang taon ni ani din hindi mao manapit, makaingon gyud nga mawad-an sa paglaom. Dito ko sa Visayas na sign year ibang 2021. Namatay ang akong mama December 10. Ning uli ko makaigsunan anang pizza baby. Aw, ano? Kanani ang namatay ang akong mama pizza Jis na December. Ning uli ko makaigsunan ng pizza 12. Pagka pizza 16, niadto higayuna ning landfall ang bagyo nga gitawag nga Bagyong Odette. Ug dito sa akong gisak-an makaigsunan perting daghanan ng apasan ng mga minatay gikan sa imabaw. Nakaingon ko wa pa mamatay akong mama, ako gitingali mamatay. Na? Mo na nga plano gihapon sa Ginoo nakauli kog Mindanao. Ug unya makaigsunan kay kong trabaho dito magwali naman ko. Luoy kay mga tao dito makaigsunan daghan kay nangamatay. Ug ginung tan-aw digso na pamagina sa kuan karon social media wa maglantaw ko dito igsoon pagkaluya daghan kay ming mga higala dito nga naabagay kay Bible student ditong tulog ka buo nga sige paminaw sa pulong sa Ginoo pero di mo tuman. Usa nahitabo dito mas sa baybay ng puyo. Inay mao nga bahan. Tiguwang naman to siya murag silbi apuhana na say anak kaminyo na hasta ang iyang apo. Di anon din tubig makaigsunan ug wa gyud ikita hangtod karon. Ha? Wa gito makadawat sa hingpit diha sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Unang daghang mga krisis. Election gitawag na humanitarian crisis. No? Ito ni sa South Africa igsoon umulan taw mo na gitawag bitaw karon sub-Saharan Mindanao. Murag yung nana ko no. Luoy kay mga tao dito napita igsoon. Mga ako na lang sila og kanang mga tae karabaw. Hugaw sa baka, ilugan, kay murag hotcake. Nain kaon na dinhi wala. Wala ra pod. Kay naraman tayo mga kamutik sa lakod dili mga saging. Mga krisis kalibutan. Usa pa gyud igsoon, family crisis. Ha? Uban karon igsoon nagkamiyon gihimo na lang ha. Kanang na ang dula-dulaan lang. Nabitaw kanta ni magsurban nga kanang kaminyoon nga dunay Pinay na mini og hapon, no? Ano mga kanta ba? Nabitaw to na viral sa Facebook, bahala ko pati kay naon saon na pugos sa minyo kay dako kay utang yang mama. No? Muna dito ko sa Visayas na sa tigulay kay sa dong. Minyo kami kay guputro dong, kung dunay mga pulinjer nga magpapangkuanga, minyoan din ako. Pulinjer? Ha? Ha? Pulinjer yun. Family crisis. Di na mo wasabtan. Oh, panagbulag, no? Muna yung magkaigsunan. Okay ni, ato kining nasaksihan bisan sa atong palibot. Why kalinaw kalibutan magkaigsunan? Sa pagyan, gitawag magkaigsunan og identity crisis. Kung saan di nakadawat sa tinuod nga wala guway, wala magkaigsunan. Krisis, daghan kayo magkaigsunan sa pagyan. Political crisis karong mga panahon na. Hindi karon nga mo ba naginam-hinam na mabot ng Mayo 12 kay dawat nagbaking. Di pa na tani kung sa ulay palit ang bugas sa diliway. Balang tagaan na ko ita. Karon tungod kay magigsuman ang atong nasod. Naghana gani na kalas sa kinabuhi basta ini. Nagi mamatay. Basta eleksyon ang manungga nagi mamatay. Ampo na ta magigsunan nga una magani mamatay. Bahala na basta kay lagi kita. Nigurong na kita magigsunan na nagtago kin mo. So, igsoon kalisdanan sa kalibutan. Unsa pa gyud? Religious crisis. Muna bisag asa karon nga panahon. Kung mahiskot ka mga simbahan, mga pulong sa Ginoo, gamay kay maminaw. Pero kanto kag disco. Toy artista niya to dito si nga si Elias.
Bisag nga ulan, dapahan ang mga tao dito, bahala kayo panihapon. Pinapangutana, namoy na balon ba ulit? Magkalilisan kay sunan, mato na ba na itong sinangan, no? Dili sa sinalman, nadudro na lang. Makaigsunan, mas ipalabis sa mga tao ang mga butang sa kalibutan ng mga kahilayan, gaya sa igahit nilang makabalingon, sa pagpamalandong at pagpamati sa mga landong ng bilinhong ng mga pulong sa Diyos. Muna igsoon, doon na pagkitawag ang global crisis, galisdanan sa kalibutan at ang ipuyan muna na bilong na makaigsunan. Muna, doon ay mga magbubukon, doon ay gubat, no? Doon na ginasay din yung tanang makaigsunan. Sa pa yun, gitawag, in time crisis. Namor kita nagadulas kay napos ka kapanahonan sa kalibutan. Namor makalisod ang magkinayos makatawhan, makalisod ang kapanahonan igsoon. Labihan din kayo, kapait. Muna nga, kapait din kayo. Puyan ang kalibutan pero manikamot ihapon ta makasurmay. Muna maginahanglan ta Ginoo. Kapang sumidlan ko kamo makaigsunan. Makalahupay naman kita sa kalistanan ni kalibutan kung ang Ginoo kauban nato sa matag adlaw sa atong mga panaw makaigsunan. Kalistanan dili basta-basta. Unang karon kagabi unsay mahimo sa tao? Crisis management. No? Ang uban preparedness, ang uban dunay gitawag nga drills, labi na kanang gitawag nga earthquake drills, dok-dok dayon, manago nagdalaw sa lamisa. Matabang ka ni mo tagog lamisa kang building ang hugno. Di gyud matabang magaigsunan. Ha? Munang karon nga gibigson, ingon pa diha, crisis is a part of the human experience. Ang kalisdanan parte kana sa atong pagkinabuhion nga mga katawhan. Ilis kalibutan and with it always come fear. Malisan kita makaigsunan, confusion, bation tag kahibulong. Nga naman makapangutana ta, and sometimes it will lead us to anxiety. Muna makaigsunan ng mga tao. Mahadlok na, hindi makasamot sila ng kinabuhi. So kung matagusan ka nato, igsoon, are you experiencing a worst case scenario? Kung nakasinati mo makaigsunan niini, sa itong bahaton, sa tambag, don't panic, be calm, kalmahan yung kagalingon, tugutig son kay ikaw, makabaton o malinawon nga huna-huna. Kung sa imong bahaton, sampit sa Ginoo, basahan ang mga pulong mo kay sukat. Busa karon nga gabi, asa mo kita makakaplan, ining mga pulong nga, matod pa sa Roma 15:4, kabi sa kung sa gisulat kaniadto, gisulat kini alam sa pagtuon kanato, nga one sa pailog o pinagi sa paglipay, makabaton unta kita paglaom. Saan sa kapagi nga makabaton kita paglaom? Ikinahanglan na to ang pagtuon ini. Ikinahanglan na to ang pagpailog. Muna nga, matulog na kamo karon. Yan naman si elder dito, Luyo. Gi-invite mo ba panihikon dinhi. Nga ang uban di pud maanhi. Kay mahadlok malangit. Mahadlok kung mauban sa Ginoo siyang pag-anhi. Kay di yun pud dalahan mo atong langit. Tulipay ko igsoon nga nakita na ko yung mga panagway karon nga saya kayo mania mo nakikuban namo ug amo yung handom ug tinguha nga dili lang ta dinhi makit-anay ani nga kalibutan apan dito sa langit ng pulayan ang gandam sa Ginoo. Amen. So dunay paglaom, makasalig ba kita sa Biblia o balang nasulatan matod pa sa Hosea 8. Ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan, di ginato ibulag. Magbulag man mo sa inyong banag asawa o uyab, pero ang Biblia ay hindi ibulag, di nga naman. Mamalandong dahi tanini sa adlaw sa gabi. Aron hamatnunan mo sa pagbuhat sumalas tanang gisulatin ha. Ha? Kay matod pa, kay sa ingon niya na ikaw magmauswagon, bisan asa kung paingon mo makabot mo ang kauswagan sa kinabuhi. Unang usay sa kung sama itong pagpaningkamot, sa iyo kay tamamatay ni kabunta, kay matubang na dito sa mga buluhaton, kundi gabi na kay muli ining pagkagabi igsoon, kay muling hapon kay gabi do, daging ito nilang trabaho. Pero maura maghihapon. Ano man let us try to examine ourselves. Ato kung sulaitan na itong kagalingon. Basing may nalimtan ta. Nga ang sikreto dahil nga muswag ta sa atong mga panginabuhi matang adlaw.
Not only sa mga estudyante nga naghandom nga lampos sa mga tinguha sa kinabuhi, apan bisan pa nato nga mga hangtong na. Usahay sige tag panarbaho, sige tag panigos tingali na nigamot ta pero kalabanan lugi man. Grabe tang pinulungan sa kanang sa insik. Sila matod pa nila maglugaw-lugaw lang ta aron dili ta malugi. Na? Mo na ang insik gamay sila mata, dako sila kita. No? Gamay kaya panlantaw na. Pero dako kay kita. Usahay mga Pinoy sublo talaga mata pero wa gyud kita. Ngano? Tung balag siguro ba yung magkaigsunan? Kaya di mo sa Ginoo nahapag pangita ang harian sa Dios ug ang pagkamantaron. Ug ang tanang mga butang gadugang ra. Usay kay dugang may giunay paluhin Ginoo. Niya mapilyor sa kinabuhi, basulon na Ginoo. Ako Ginoo mapiktan ta mo ka. Igsoon, higalan ning kagamihon. Ang sekreto nga magbalampuson na bisag kung sa mga plano sa kinabuhi, muna mo gahitag pa nahon sa pagbasa niini Biblia o balang kasulatan kay aron maangko nato ang kalabusan sa atong mga pangabudlay niini kinabuhian. Mateo 4:4 apan si Jesus dito ba kanila nagaingon na hisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa bakba sa Dios. So dili na gid ta mabuhi sige ta kaon na mabahaw pa niyo to padihapon usay mo matapag alas 12 sa gabi maglungkap na pud gigutom man. Oh. Na may midnight nga sana midnight dinner kasa lunch na panikod to man gabi. Maniot to na gabi dili tingali oy. Mong gabi na gabi na. Sigsundagahan kayo. Oh. O nagsun nga usahay nabusog na kayo sa pagkaon na material, kung nalimot ang pagkaon sa pagkaon nga espirituhan. Muna di mga tao makita na to, they are physically strong, but spiritually, they are malnourished. No? Naniwaw na kayo. So, pahatan sa pulong sa Ginoo, may panahon ra, sa unahan lang. Isusugin lang mo na kung ang tao ay panahon sa Ginoo, o ang Diyos, o kung ang tao walay panahon sa Ginoo, ang Ginoo always gid sa Ginoo. Pero kung ang tao wala gid Ginoo sa kinabuhi, pagkapaita gid igsoon, gid magsilbi. Mao nang ang pulong nila sa Dios, mao ni atong basahon ug unya magkapatungtang kay igsunan og kaning gitawag nga kalig-on o kahimsog sa espirituhanon nga mga kahimtang. Ingon niya, ang pulong sa Ginoo gihulagway kini sa sama sa kahangin. Nga dili kita mabuhi kung wala ni. Anaon ta nato kay igsoon na. Sulay kuno mo kuan, ayaw gyud og ginhawa bisan mga 15 minutos. Mabuhi mo na. Sampungan imong ilong og baba. Sulay na kung pumanag dagat mo kay igsunan. Mga 5 minutos na ipit akong ulo dito sa lungag sa bato kay kanili king ukoy-ukoy tanang dagong isda kay di mo kay mo mutungas mabaw na ipit bitaw akong ulo dito igsoon basta kapita gid ako na nakainom ni gug tulog kaladlok nga dagat gusto parata ang dagat sa sidangan. Di kini magsilbi ay. Namatay gid ang tao dito ginawa. No? So igsoon ang pulong sa Ginoo. Ihulagway sa sama sa hangin nga dita mabuhi wala ni. Muna ang Biblia igsoon pinakabilihon kay butang sa itong kinabuhi kay nga naman mao ni siya ang mga bisik sayon nga mga giya sa dili pa kita mo biya niini nga kalibutan, no? Di pa ta mo taliwan aning kalibutan, no? Mga bisik sayon ra kayo kay basahon ra gud nato ug kung sa atong mabasa atong sundon ug tumanon ug unya magabaton kita nga uswagan sa ating kinabuhi. Labot ko usab niini gabi nagpalayo ng pasantok ni Apostol Juan. Ayaw ninyo paghagoy ang kalanon nga mawagtan ra. Kundi ko hinoy hagoy ninyo kanang kalanon nga bulungtad ngadto sa kinabuhi. Dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao kay sa Dios nga mahal gipadayag siyang tinuod. Dili gid bakat tinuod gini. Kung sa gisulti ayaw ninyo hagoy ang mga butang nga mawagtan ra. Na? Manausahay mo kay igsunan. Maghiskon og panahon nga si Ginoo. Bisan sa mga Kristohanon, usay makaingon tanong nga labi na mga simba, no? Nga libre pa niyo.
iniguli dili mahisgutan ang giwali dito sa nagwali. Sa pastor o sa nang nagwali diha. Ang nahisgutan pag uli, sa tayo ng sudan nga pitiw panata. Ni ilang kanon hilaw-hilaw ba yun? Huwag yung nahisgutin dito mga iniguli po. Alam niya kayo silang sudan dito lagi. Pasti lang nabihan yun. Bakit yung pagkaroon to? Wala din mas. Hisgutin, luta kayo suwali lagi. Wala kayo, madunggan na. Makaigsunan. Dili na ito tigaro na kung kayong panahon ang mga butang na bawang tangra. Sa naktor na pag-istorya, na usahin, ang pagkaon ng material, ilami kayo. Pagkaon ng espirituhan, na usay wala na. Wala na ikaw kaon. Wala na ito kahilan panahon, igsoon, magabasa kita dili sa matagkarong niya. Pangutana, doon ay mga tao na negatibo, mag-isip ka Biblia, kaya naman, sinulat ang mga tao, isa kayo kasulat ini. Doon pareha sa 2:1-21, kay walay tagna, mga abot, pinagi sa kabubuton sa tao. Kung dili, pinaduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balang tao sa Diyos. Mga balang tao dahil gikan sa Ginoo, ang ginihan pinagi sa balang Espiritu, nagkasulat sila mga panig, mga bersikulo, kapitulos brand, kasulatan, kay nganuman. Nilandagan, giniyahan sa balang Espiritu, dili ilahan kagulingon nga mga interpretasyon ni kagulingon nilang pagsamot. Muna karon kagabi, atong tunan ang pulong sa Dios. So ang ayang buhaton sa pagtuon sa Biblia, sa buhaton, pasagdi ang Biblia, mahubad siya kaugalingon. So, atong ligaya Nixon, kini pagbasa sa Biblia, tayo tawag nga pinakagalingong pagsamot sa Biblia. Ano siya itawag nga personal nga opinion, personal nga idea, o personal nga pamaagi, o personal nga pagsamot. Kaya naman, if you study the Bible has kanang dunay gitawag magkaigsunan nga gitawag nga on interpretation, no? So let the Bible interpret itself, no? Tuguti nga Biblia gud mo pasandok sa kagulingon di kay nagbasa nimo sa Biblia. Ikaw ra pud mo kubad-ubad kung kalabanan kay igsunan nga madaot ang ato panguna-una so sa atong pagbasa mga yung tagiya diha sa Ginoo nga atong masabtan gyud, no? Nya atong tun-an unang tunan, sa buhat 17:11, may bukas ang panguna-una sa mga tao dito kay sa mga tao sa Tesalonika nga naman. Anong bukas nila muna-una? Dili sila close-minded kay palasikon kayo sila mamatay sa mga ibalita. Ug kini mga tawhana, kaanggid kayo sa itong mga kaigsunan gikan sa barangay sa Nipaan. No? Ay palasikon po kayo silang nga higaron, bisag kilala ka buok. Ugma, maragahan naman kay mangangin man sila. Amen! Mangingon naman silang silingan dito. No? Welcome kayo mo makaigsunan, tamis kayo mong kalipay nga makikuban mo na mo din sa mga tagabi. Kung si mana rin ito ni. No? So, mangangin ka makaigsunan, musugot kayo mong kamuray maluwas, yung silingan dili. Ato silang patakdan makaigsunan, dili lang patakdan nga mahimo silang wakwakon. No? Patakdan silang mahimo po silang magpanalagin ng espulong sa Ginoo. Kaya nga naman, dito napita, ang mga tao, isulayan nila pagbasa ang pulong sa Diyos magkailanman, tinuod ba yung kining mga butanga. Ibasa nila magkagadaw. Munang ikaduha, umanatunan, ato kayong kinabuhi. Dili kayo pag humanod toon, palabay na kayo bigas na lugar, o ano po yung TikTok. Isang nagkabalo na kung sa ibaayon sa kamaturan. Gahit hapon kayang sa labutan o kasing-kasing pag-igugpas pagsunod pinagi ni ini. Sunod na ito, magkaigsunan mo siya katabang makayo na ito. Kay muna bang Santiago 14, ang taong nakahibalo na siya kung siya may buhaton na pan wala magsunod nini, siya nakasala. No? Niyang tao sa magpanayon sa pagpagkasala, Santiago Kapitulo 1, versikulo 15, ang sala kung matigulang na, manamkon o kamatayon o manganak sa kamatayon. Kalibisan mo? Ngunang, kumana to siya ikinabuhi, katalawang punto, kalipay. Matang na ni Propeta Jeremias, ang imong pulong hikaplagan o hikaon ko sila, ang imong pulong alagan ako, mo'y kalipay pagpaya sa akong kasing-kasing. Kung nga ito, bibuhat din ni karon nangaunta, nawalay plato-plato, kung wala ko kutsara-kutsara. Muna, ayuhan nilang usap ang pagkaon ng Espiritu karon. Matod pa ni David, gikaon niya ang pulong sa Ginoo. So sa mga pagi ang libasa o iyang gikalipay, no? Dili kayo makakita kay Biblia, dili Biblia, ikito na to ni, dili po.
nabitaw ng sakit sa mga kaigsunan nga kada sakit niya, mulaksi siya sa kapalit sa Biblia, iyang usapon. Hindi kumayo. Maulian matulog niya sakit, pero iyang Biblia, nagamay na yun. Kami sa una, ilantan mi, ang akong mama ikusupo, mukutlo sa mga bersikulo sa Biblia, kaya sulat sa papel. Silaban na niya, ipatungod dito sa tubig, sa baso mo na tubig. Ang inagyaw makaigsunan, mo ikutaw sa among ilahan. Kung tinuod binigson, nadaghan na nila hindi yung sa among ilahan, sa gagmay pamit. Iyang apuan ang baso, na ang bulong sa Ginoo gikutaw dito, mga saad sa Ginoo sa walang kasulatan. Nabili niyo, epektibo pa kaysa panasinamon. Muna tinuod. Amen? Muna ikalipay. Nga to, kaysa panahon magbasa ta igsoon, managdagan ang atong ngit-ngit na kayo masalabutan. Kayo sa igsoon, na stress na takayo. Sa palibot, daghan na kayong mga hulgas na kinabuhi ng usay. Mawala na to sa akong pasig igsoon, na uy na pa na Ginoo nga akong hadlukan sa akong ginabuhi angay na akong saligan. Usahay palibot na ta. Wala karong gabi igsoon, ato yung gahinan ng panahon ng pagbasa nini. Mga pamagi, usang pagtuong sa Biblia, igsoon, the truth is not out there, but it's in here. No? Naana diha. Muna igsoon, usang pagtuon, doon na itawag at apikal, mao ang pagtuon sa pulong sa Dios, tapiko ngadto sa laing topiko, kining mo pinakis pagsusi o gitawag nga research o mabuti ang pagtino kung kini tinuod pa gyud. Muna doon na pag-research. Oh, manang tapikal, doon na po gitawag nga ang historical, mga pagbasa sa Biblia nga abanid aron pagsubay sa kasaysayan. Maniro ni mo basa from Genesis to Revelation. No? So, ito yung ginagawa kong basahon. Ganit man, pero abanid. No? So, diha mo kay isunan. Dini gabi, kung sa'yo makasusubong sa'yo sa mga katawan karon, o din eh. Anong masaya ko tao? Kaya wala na basa-basa sa kasulatan mo sa pulong sa Diyos. Muna masipya ta. Nagtuta, okay naman rin eh. Agay, kaya kung sabi ka okay na ukiha, magbalik sa Biblia. Di naman, ay mau. No? So, kung sa'yo mahita mo, sa diha atong patalihogan ang pulong sa Diyos, mahay mo kita sa kataong butan. Na magtungkol o balay, o sa matulog, bunda kang ulan, o kung yung maros ang hangin. Di yun, mapugan itong balaya, kay likon kayo ang ianga, mga pagkukuranan. O kung sa may mahita mo, sa diha na dili natin tumama na pulong sa Diyos. Nagpalayo ng Matthew City 24, Matthew pa rin mga isunan 26, apan bisan din sa magpatalingog nini nga ako mga pulo, o gini magtuman nini. May sama sa susakatao ko ang buangan at tukod sa balay, ibabaw sa balas. Kung sa may mahita mo, mag-abot dito sa taon, wala na, kung ang balay, kaya nakatungtong ramas balas. Sige, hulag buhay, ginabuhi na kay sunan nga wala gyoy Dios. Wala ang gyoy pagkataha diha sa paggahi kung ikong panahon sa pagsusi sa maraming kasulatan. Posible nga ginagmay mga pagsulay, gipak na yun. Nga, guban, naghiko. Pagkamatay guban, nanulong, ng agit sa silingan, iupin sa iso. Nipiti po rin katalawana. Nga, ang guban makaigsunan. Muna nga, buwa mas maayong kaminsar. Isa pa muna. Muna kung ba, naguyod-guyod na laglata. Iwa naman. Wa na kasamot sila ng kaugalingon. So muna yung ison. May mga tao maligon kayo. Pero wait na sa espirituhan ng mga bahin. Muna, karong gabi, araw na itong masayran. Ganahan, di ko ini. Nga bersikulo. Ingon diha, ang 8:47, matagpas may balita Biblia. Ang iya sa Dios, mamatay sa mga pulong na iya sa Dios. Muna, magwalay ko. Kung doon ay tao, maminaw sa minsay sa Ginoo, iya sa Ginoo. Kung dili gani maminaw, isa isulti. Dili kaya sa Ginoo. Walang, di na ito'y kahibulong igsoon, na daghan po mga tao magpumili, kaya daghan po kaya sa kaaway ko. Kanya sa Ginoo, mura man na ilahanan, maminaw mo minsahe. Muna kani mga tawana, maminaw, mauni ka mo. Amen! Ang dili nga sa Ginoo, dili din na maminaw. Sige na nag-ingon nga, busy kayo, busy. Pero pag sakit na, malapit mo Ginoo. Dito sa Lanao, nasay pa mo dito yung son ng akong kauban, dito sa lungsod sa Baranding, barangay ng Baranding, kilala man ang lungsod anak. Dito po sa silingan ng barangay, katong bagyong nga binta, akong kauban nagwaling ka dito, nagastuhas, kung sa sulti sa mga tao. Huwag may panahon lang. Bigas lang daw, bigas lang.
Magyuhol kita bagyong binta mga igsunan nga lapog sa tubig, haksa ito silang tugkaran, nagarako ng tubig. Nanakara sila ito sa kanuhang andara sa balay, hangto nanungtong na lang sila atok. Kung sa gibuhat nila igsoon, wala na sila nagsampit. Primero sila hinay pagtubig, sige pagsigit. Baha! Baha! Bus ka pa yun, blag-blag pa. Pero nadugay mag-igsunan, wala na sige itong baha. Kaya ni kanako naman nila tubig. Padihay, igsoon, napatusugan na yung tubig, nanungtong na sila nga atok. Sige-sige, tinabaha, sige-sige. Ginoo, tabang! Na tawagin ninyo, lamig din karon. Nag-vlog ko na. Na, walihan ako din ng amigo kay sumanin mo to siya parehas ko ni. Kay kung siya pero kita ako kay dito kay sinaguyon ako kay expose ako din sa mga patag-patag kato bisa kay tagabukid kayo siya. Dito gid brad. Walihan bitaw na ko sila di man sila maminaw. Bahaan para hilak-hilak lang. Hilak-hilak ko bahaan ba? Tabaw. Di man maminaw sa tisay. Alao ko bitaw ino, sapi ti Ginoo. Iwaan yung mataba, kaya alog nito lang balay. Na? Sigson, sa mga pahamak kung naghihatay ka na po sa pagsusit sa vlog na suratan, hindi mo ninyo, susiha o basa diha sa libro sa Ginoo. Ang Biblia mo ni libro sa Ginoo. Muna magbasa ka, usa ka presidente sa US, sa nasod, dito sa USA, magkaigsunan, nalimot kung singa na ito ang presidente, ingon siya. It is difficult to govern without the knowledge of the Bible. Lisod yung kayo dumalahon ng nasod kung ang usa ka Pangulo, walay kaalam gikan sa Biblia. Na? So, mabasa ka, ay wag yun dahil na kulang nini, kay pagbuti sa Ginoo yung Espiritu mo nagtigong kanila. Muna yung sa dihaw, it's hardest, it's Spurgeon. Visit many good books, but live in the Bible. Asa tang kinabuhi, diha rin sa nasulat sa Biblia. Muna magkaigsunan, kung sa'y kapuslanan sa Biblia alam sa tao, awa, aray kapuslanan brad. So, sigilan mo na ako kaigsunan, hapit na tamahuman. No? Sa di kay kapuslanan ng Biblia, kung may kapuslanan, makaulit ka. So, yung mga sa try Diyos, o mahibalo ka mo sa kamatuuran. Sa ato na pagbasa ini, maghibalo nito sa kamatuuran, kung ato pong matulutimbang, ang mga magwawali karon tinaghana. Kung kamatuuran, magito ilang isulti. O, kung niya, sa dihan may mahibalo sa kamatuuran, ang kamatuuran may maghatag na to, kagawasan, naghang klases, kagawasan na igahatag na to nili. Mahimot ang gawas nun, mahimot ang makagawas sa pagkaulipon sa pagpagkasala. Mahimot ang gawas nun makaigsunan sa limbong sa yawa o mahimot kitang gawas nun sa mga kalisdanan sa kalibutan na atong nasanatian na pinaagis itong pagkahibalo sa kamaturan. Madasi kita nga rin na Diyos na itong dalampanan o di tamawatan sa paglaon kay ganuman. Musalig naman tanga to sa Ginoo na ang Diyos na pasalig na nato sa panahon nga dunay mga kalisdanan nga mabot ka nato. Juan 16:33 resulta si Jesus nga dinhis kalibutan aduna kami kalisdanan apan sumalig kamo kanako gidaog na nako ang kalibutan. Sa panahon ni kita makasabot o matugkad pag inato pag-ayo ang dalang nga isulatan, mahimo kita makaigsunan ka gawas nun o mahimo kita nga makabalo sa tinud-anay o kinatiguan nga kamatuoran. Muna gisulti ni Juan, muna importante igsoon ni gawas panana ang pagsusi sa Biblia mo kini ang magagiya kanato makaigsunan sa kinabuhi. Dayon. Pila na igsoon naghandom gyud nga mosinati ini kinabuhi dayon. Salamat kay igsoon kitang tanan gyud tinguha nga sinati ini. Muna karon gabi igsoon kung sa diha, the more you study the Bible, kung sa the more na natong basahan ang Biblia, kung sa kanaghanan pag ginatugtod ng Biblia, the more natong makita giun sa paglimbong, giun sa paglimbong ni Satanas ang kalibutan. Mao nang ini gabi igsoon, imo dinhi busa ang pagbasa sa Biblia. Mayo sa kamahinungdanong buta nga makatag sa tao o kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala. Mao nang gawas pa niya na ang pulong sa Dios. Matod pa ni Malang Solomon, usa sa kataming na maghatag nato hinagiban sa pagsukol nato sa yawa. Basta na mga kaning gitawag igsoon nga kaaway bihag sa tingit-ngit. Amo ni tamin. Muna ang kaigsunan. Unya, umon din ha, Satan's greatest weapon
ang pinakadakong hinagiban sa yawa mo ni is man's ignorance of God's word. Ha? O ang tao inosente kay sa matuoran. Wa agud makabalo nga pareha si Kim sa bitaw. Nga for God so loved the world, He gave His only begotten Son, no? Psalms 23, sa to? Psalms 3:16. Pastilan, balhin mo sa salmo Hinoon. Na ilan bagay sa tibukan sa TV pa dito. Sultan lagi ng sikap na kayo, pero wala kabalog Biblia, bisikulo ang mabasa. Magbasa kita Biblia, so may ganahan din si Satanas na wak tayo nabalang bersikulo sa Biblia, hindi payan na anak yun. No? Muna magbasa tayo kay sunan. Nini. No? So sa isang ganato, sa dihang magbasa kita sa talang kasulatan kung kinikita ko ng Biblia. Kung sa may saan, kung wala pa rin saan na leksyon, ani umabot din eh. Itong tanaw na, sa saan, mara din leksyon. Nagtuon ka mo sa kasulatan, dito ka man ninyo, kanila, makakaplag ka mo sa kinabuhi, gayon, kung sa itong angkon, sa paglaom, at makuha, kinabuhin gayon, kung mutuok ka nini. Kung dili kay sayang, dito sayang yung son. No? Ang yung langan, dili yung langan. Kaya ibalik sa Ginoo bayagan yung son, daghan kay mga tao magbahay. Mingo sila pastilang sayang kayo. Nanamit ito yung mga tao na nag-agli namo, paminam may suwali dito, o maminam may mga pagtos Biblia. Balingog-lingog pag umina, na tuwa na si Bino. Wa makasinati rin niya kinabuhi. Hindi naman kinabuhi ngayon, wala na kamatayon, dito na nila sa langit na ito, masanatian. Nahangat yung mga topic na nasa pipila kang magabi. Muna ikso na, kung na-explain ng uban, kaya nabasa naman na So, Biblia, makapatunhay sa atong kinabuhi. O makahimo ka na kung sangkap sa tinunay ng kalinaw, diha sa itong pisikal, utok nun, espirituhanon, o labaw sa tanan. Kini maghatag ka na itong tinunanay o maluntarong nalipay, sulod sa atong matag-usa ka mga kuloy-anan. Na? Nixon, kung kinabuhi, gubot tayo, basa sa Biblia, pag-ampo sa Ginoo. Alaga ka diha sa Ginoo. Magkaibsulan. Ngayon ka niya giya. O makasiguro kikwigson na ang puloy-anan na dunay giniusa na pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Bana o kasawa, mag-iusa niya sa mga pag-ampo o pagpamalandong niya sa matag-andag sa matagabi. Sugidlan mo na kikwigson. Ano na yung kalinaw o tinun-anay o higpit ni kalipay ngayon yung matalamtaman sa inyong pamuyok makaisun. Usan na gabi, kung paspasan, igabiin na. No? So, nabawas na lang, 2 Timothy 3:16, ang tibo kasulatan dito ba sa Diyos, kung may kapuslanan, may katuyuan siya, usay, bakon, tudluan ta, badlungon ta, o alang sa pagpanunod, alang sa pagmatuto sa matalong. Ano man? Aron ang tao sa Diyos, mamahingpit o masinagkapan alam sa tanang mayong buluhaton. Kaya kung sa panahon magsusin siya tas Biblia, so manay matabo. Anong importante yung Biblia? Kaya manay magtulong ka na ito kung kita gikan, no? Aning halin, palma na siya, mga version, Ilonggo. No? Halin ako sa Ilonggo to. Muna dito, yung sila magkaigsunan nga, hindi ginamo pag-ihaw ng ido, pag-way kagit. Hindi sila may ihaw ng ido, pag-way kagit. No? Sa Bisaya ba, hindi na mo ihawon to, hindi na mo pag-ihaw ng ilo to, pag-way kagid. No, hindi mo ihaw ng natawana, hindi mo ihaw ng ilo, bulay kagid. Sa Bisaya ba, hindi na mo ihawon dong ang ilo, wala ka. Kita, pilain naman sa buta. So, mo ni magtutulong na to. Kaysa ako pag-unahuna, ang tao ko, gikan sa ugoy. Pero ang Biblia nagsulti, gikan to sa abo. Naman tayo, mga pagtulong ko na anak, makaigsunan. Ang unggoy ko no, yung biro, unggoy, nakaikog, kasakas kahoy, layat, lukso-lukso, dalok ng saging, si pangawat, saplan ko ng magkaigsunan sa kahadlok, nahagbong dito sa pangpang, naputo ng ikog, nabalhin sa tumangan, yung tao. Muna ng tao ng magkaigsunan, nabalhin ng ikog, nabalhin sa tumangan. Kalilisa ng mga pagtuon. No? So, if you study science, contradict na sa Biblia. Muna, kasagot na, oy, nani, dili tagikan. May uban, maayo mo kaon na nang ugoy, kay tao na ba na? Tao. Kita na ako ni mong ugoy, pero kung tao yun. Asapan ko namin, marag tao, marag unggoy. Ha? Asa mo pabor anak?
Murag? So, Murag unggoy. Diligon. Tao man. Tao man. Murag tao. Unggoy yun. Hindi naglasang. Magkanilisan ng pagtuon. Muna ang Biblia, magkatabang na ito ni. No? Nang gahinan ginatong panahon, magbasa ta. E mabot ang panahon. Wa na tayo gayon nga magabasa pa rin iniigsoon. So pa yun, anong importante dito ng Biblia? Kaya mo na magtulong, may tungkol sa diyan nga para kasawahay. Oh. Dili mo masabtan nga, ang panis na sa lalaki, babae. Karon daghang ninyo, babae, lalaki. No? Nabi ito yung bago nga, reliyon karon nga nitumaw diha sa Trapitas, dinsan dito. O kasunod po, puro laki. Ano saan na pag-declare mo ka sa nala? Now, I pronounce you to be, you are a husband and a husband. Pagkalalain na. Dito sa nasod sa Africa, Ikson, doon ay tao dito nga napagkasal o rice cooker. Ngano? May pang rice cooker, maluto pag ganon. Yang sawa, di ko kamumlungag, kalabanan na pagod. Pagkasal siya yung rice cooker. Tulog ito yung padibor ko siya yung rice cooker, yung isip ang asawa. Ngano? Kaya nadaot naman, di naman kabang luto. Ang uban, nagpagkasal og manikin. No? Ang unsa may kalibutan oy. Ang uban, nagpagkasal og ganding dito sa nasod sa India. Nagpagkasal og buaya, ang unsa may tawag hunahunaa. Na di na gyud masabtan. Muna ibasa ni mo sa Biblia. Di mo sila mapungan din mo nga kay ugmay man, pero di na mo gitudlo sa Ginoo. So, ison, importante kay masayot sa Biblia. Ngani importante ang Biblia, imo niya magigya ka nato para sa mayong desisyon, mga planos kinabuhi. Manang sayawan na tayo maayong desisyon sa kinabuhi. Ingano man, ang nagiya sa itong nahuna, dili na ang espiritu. Gautang espiritu na. Muna ginagmay sa iyo, hindi ka sa'yo mapistig natay na iwaan ka. Hindi maayo kay sunan. Mudangog rin ka ng mga bersikulo ko ba kinita sa Biblia. Kalabanan na ito si panampit ng mga panulay. Magkadimalas na mga kaigsunan. Para yung sa kita na. Puro na istorya niyo kay ano ma-aware na ta. Kaya kanyang pagpamalika si Bili kahimuntaan sa Ginoo. Magyahan at may mga desisyon sa kinabuhi. May mga hagit na ito, magkapailaw naman ta, kaya naman. Balon tas kamaturan. Ay buhatan na, kay sala na. No? Pero wa kay Ginoo. Ito. Kung na ito, ito, patya. Na mayo mga pangunahuna. Isa pa yun. Ano pa ang Biblia, kaya mo siya mag-i-exon. Para sa mga butang umabot. Labaw sa tanan, anong importante ang Biblia. Kaya mo siya exon na mugya. Kini mo ganago, sa itong iting mo nga. Kalo, Wasan mo ng sa Ibrahim 12:11. Apit kita mahuman sa pagkakaroon, madumon tas walang kasulatan. Ang tanang pagpanton daw dili makalipay, hinunoa, magkasakit, hinuon, apan sa kapaluhiay, kini, maghatag sa bugas pagkamatalo. Ngadto kanila nga man na matuto, pinagini, ini. Mahimo din, matalo ang tao, madumon ta, sawayon man ta. Masakitan man ta, kay gisaway ta, pero mabalaan man ta, maluwas sa pagbalik sa Ginoo. Busa ang mag-iikson. Ato dayong buhaton mo ni. Ugihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa kapunungan ug ang pagmaymay ug ang pagpanudlo hangtod sa akong pag-abot mo igsoon. Karon kagabi nga mo day kinahanglan kita magtuon sa Biblia bilang kasulatan. Kay matud pa si sulat ni Propeta Amos sa kapitulo 11:12. Kay moabot ang panahon nga padalan og gutom ang nasod. Kisay ingon ang Ginoo. Gutomon ang katawhan apan dili sa pan ug kuhaw siya apan dili sa tubig. Gutomon sila sa mensahe sa Ginoo. Usay ang kagutmanan igsoon sa mga pulong sa Dios o gini gitawag igsoon spiritual famine. Nga karong panahon na kung magtrabaho buta, nabay tao ko na igsoon na nagtrabaho dito sa siyang bakante siyang baol, namunlay siya dito, nagdaro siya o siya ipananom dito. Unya pag gigutom siya ulit sa silang balay, niya nagkuhag Biblia kay gigutom, kay nagbasa sa Biblia kay gigutom. Nabay mo na. Wala oy, kung ang taong gutmon karon asa man tayon. Maadtos kusina, magnungkab dito mga ibahaw, mga ulos-ula dito. Eh, di ko ito may makatimot tayo ni, magtubuhong ta. Pero kini nga mga higayon, kini nga kagutmanan ni Son, krisis ni, ang mga tao, magnong sila, tutumon sila sa mensahe sa Diyos. Isa gayon, ako ang Ginoong Diyos, may nagsulti ni ini. Sa may kamo,
Ang katawan maluya ug magsuroy-suroy gikan sa mihan kayon sa habagatan ug gikan sa silangan kayon sa kasadpan aron sa pagpangita sa Ginoo. Apan siya mahitabo. Apan dili na sila makakaplag niini. Moabot ang panahon nga ang pagmensahe, ang pulong sa Dios, ang mga magsasangyo sa may balita, ang mga tao nga wala karon gahinog panahon sa pagpaminaw nini kay di pasulabi nila ang pagbibili. Mabot ang panahon, managan sila sama ng mga tawhana kanang ni-appear sa Olympic pagkaigsunan or marathon. Managan sila kuso kayo, gikan sa kasadpan ngadto sa silangan. Ug unya ang mong pagkilahos mabasa sa 8 bersikulo 13, ang mga tigulang, mga mga tao sa tibok kalibutan, mga tuyapan sa hilabihan kag utong ugahaw sa pulong sa Dios. Muna igsoon, so usaon na to, nga masabtan ang Biblia, basahon kinato ni igsoon. Unya sa imong pagbasa, pasandahin masabtan imong kamaturan. Ug unya itugot man igsunan nga ikaw magpatambag sa imong kagalingon binasigad ni ining mga pulunga. Muna igsoon, halit ang pulong sa Dios ug ang pulong sa Ginoo tinuod. Kay matod pa sa Pinanay 21:5 sa diha na siya na bilanggo dito sa Islas Patmos, nga pagitaan sa pananaon ug unya igsoon, giingnan siya sa nalingkod sa trono mingon. O ang naglingkod sa trono mingon, tanawa, ginabag ko ang tanang butang sa mingon siya, isulat mo kini kining butang at kasaligan o matuod diyo. Dili kita badhuan ang pulong sa Ginoo igsoon, kay tinuod siya kasaligan ug matuod. Muna di may magdawat sa mensahe sa Dios kusog sa Biblia. Kay nganuman kasaligan na siya. Ang gawas pa niya na sa atong pagbasa nini, kamatuoran mo natimbang sa imong pulong. Ang hiniusang tiningog ng mga pulong, dunay kamatuoran ug ang tagsa-tagsa sa matarong mong tanumanon, magapadayon kini sa walay katapusan. Ug unya sa imong pagbasa nini, mahimo kang balaan nga katawhan diha tubangan sa Ginoo. Kay matod pa sa City, balaan sila pinagis kamatuoran, kay ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ug unya mga pinangga ng kaigsunan hapit na kitang mahuman, nagaingon dinhi, bulahan ang tao nga ngadto sa kapulungan makabasa sa mga pulong sa propesya, bulahan ang magpataling ug magtuman sa nagsulat ini. Kay ang panahon naduol na. Igsoon, bulahan na ita kay tulo ka mga kabulahanan ang atong angkon kung magbasa sa Biblia. Asa mi ganahan, bulahan o lansones? Bulahan. Ha? Bulahan. Durian? So, igso manigamot ang bulahan ka, ang lansones ba? No? Dito sa mabuhahan man nga sa mabuhahan lain. No? Bulahan, no? Bulahan ang pagbabasa dili pinabulahan ang lansones. Kanang mapanalangin kita, masultihan kita kung mabasa ka. O kita kabasa, pwede naman tang maminaw. O nakabasa ka, nakanungog ka. Tumari na ito kung sa'yo ng sulat din eh. Kaya nga naman ang panahon, doon na kayo. Kung sa doon igsoon, pero kailangan kita magmata, hindi mo na lang kayong panahon. Ang saya panahon, ang panahon na doon lang, sa mga na doon na. Mao igsoon ang pagbalik sa atong buhi nga Dios. O kini ato dayon nga gitimuha. Busa karon nga gabi igsoon, hangyoon ko ikaw nga sunod ka mga gabi, balik gid igsoon ay kinyo pakyasa ang pagbalik-balik. Kay daghan ko kita mga tapi ko nga pinakadindot kayo nga atong matun-an. Kay kini makaigsunan makatabang na nato sa pagpreparar sa atong kagalingon niining nagahingapos nga napagbalik sa Ginoo. Mura pangutana igsoon si Jesus mobalik naman. Jesus is coming. Are you ready? Andam na ba kayo ikaw, igsoon? Kung imong tinguha nga, mahimo kang andam, gusto na kang maandam na mabalik ang Ginoo. Kung mo rin tumong tinguha nga gabi, hangyoon ko ikaw sa pagtindog sa iyong bilingkuran. No? Hangyoon ko ikaw, igsoon, kung kunya, mag-ampo ko, nimong nako. No? Mag-ampo tamo kay igsunan. Salamat kayo nga, namugyo, tinguha ninyo nga, mag-abandon din, kalagsaon nga, the greatest event nga, mahita po sa kalibutan, sa malabot nga mga higayon. Salamat kay igsoon nga Ginoo nalipay karon sa inyo ang pag-respond sa iyong pagtawag. Gusto sa Ginoo nga ikaw nga kumanda. Kung tinguha niya na sa iyong pagbalik, igsoon dili mapakyas ang iyong plano sa kamatayan dito sa krus ng Kalbaryo. Mana gusto siya na ikaw maandam sa iyong pagkamot. Kung niya hapit na siyang balik. Igsoon kung atong handog kung tinguha na makauban sa iyong pagkanhi, nasigod ko kamo nga ato pagyon hangyo ng Dios
na ang mga pulong na nasulat sa Biblia mahigugma kita sa paghahigog panahon sa pagbasa niini. Usa salamat sa inyong pagtindog, kini na pumatur gagamo sa naghandog nga maandam sa pagbalik sa Ginoo. Pinagi niya na atong dungo atong mga ulo pinagi sa pagampo kita Ginoo nini kagabiyon. Diay mo magkatawhan nga nagtinguhan na gayong Dios nga mubang sa imong pagbalik. Tabangi sila Ginoo nga maandam nila ang ilang matag membros pulayanan nilang girepresentaran sa matag problema silang kinabuhi. Itugod Ginoo nga dili sila maapektuhan ini ug tudloy sila pinagi sa Dios ng Espiritu nga mudangop gyud sila diha kanimo ug magagahin og ikong panahon sa pagbasa sa imong mga pulong. Kay pinagi niini masabtan namo ang plano sa kaluwasan ug magiyahan ang among pagkinabuhi niini makatalagmanon nga panahon nga puno na sa kalisdanan ang palibot namo puno na sa mga kadautan. Kini ebidensya nga kahabi tigin nga mobalik o sa tuguti Ginoo nga sa amo karon nga pag bulag-bulag sa among pagpamuli nasigon mo paghihapon na matapos sa kanamo nga makabalik kami ng mga adlaw nga makahimo sa pagpadayon sa pagpatalinog sa imong mga pulong aron dili masayang ang among Ginoo nga seminar sa gipahigayon dinhi kaban sa kaigsunan nga mga bisita gikan sa lipaan. Kaming tanan sa imong pagbalik gikan sa matag membros pulayanan namong girepresentaran sa mga kabataan ngadto sa labing hamtong kaban kanamo. Musugat kami sa kalipay, musinggit diha sa mga diha sa adlaw sa imong pagpaday kung moingon nga na naging ang Dios nga maghilat sa dugay mga panahon. Salamat kay Sinisayas paglamong nabatian. Ug salamat nga katudilik mo labay kawal amo katong i-aplikar sa imong pagkinabuhi samtang kami nagapabot sa imong pagbalik. Amo kini gisalig sa ngalan ni Hesus ang manluluwas. Amen.